Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 1 ni buwan sa Enero ng tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Donebi. Ang mahatod sa hanay sa balita karong orasa. Taho mahitungod sa gipalaluman nga Bible reading gipagawa sa Logos Chronicled. Gipagawa sa Logos Chronicled ang pinakabagong taho mahitungod sa kung giunsa paggamit sa mga Kristohanon ang Biblia alang sa pagpalalom sa Bible study. Sa naasuing taho, pinakaginatunan nga bersikulo ang 2 Timothy. Diin kini, mas ginatunan sa mga katawhan gikan sa kanasuran nga Singapore, South Korea, Mexico, Germany ug Brazil. Kabahin sa mga libro nga ginatunan apil sa listahan, ang mga libro nga Matthew, John ug Luke. Nahibaluan usab nga mas ginatunan sa mga Kristohanon ang Gregong pinulungan nga Logos nga ang pasabot mao ang mensahe, rason o mga pulong.